So what's up guys? So karon kay division meet na mo karon na division meet to. Division meet na no. Kalisiyon. Mo na si Ando ta mo heart trap. Oh. Ano ba? Dali. So karon mo kami. Ay, kumalmo sa. So asa sa tama daw sa tama to. Ano na complex tanada sa basket. Oh, kanto may sa simbahan managot ni. Play before play. Kuan ka nang. Amo unsa ra sa tuduwa ni? Kuan, ikaw man na daw tong sports dance. So, Na may kapil sa pared. Nalit kay kamay. Magparit ang gamo ah. Ako wa jud ko late. Ba bantog ra. Ikay gidawit alman. Ayun kay mo buwang ta. Ito sa tayo atong mga duwa poy. Okay, ako kay kuan ako. Long jump o triple o kuan. Sa kito ko. 400 nya mo unsay madot. Long jump 15 og 5k. Nila ba poy? 800 o 15. Imo mo dira ping Hindi ako. mo matana sa ako ah. Taper trap kay. Matana mo pa Minecraft dampa. Gago sa duwa ni mo kalog ba ta? Duwa. Triple jump. 5k. Kito pa giyo. Mora. 5k no. Siguro doon na yung 5k do. So balik kami nyo guys. Let's go. Ito ang mga tit. So wala mi dayon sa complex na eh. Si Poy managkot no. Way kaduwa, wala pa kaduwa dito. Sige no. May para dito. Alay mo. Oh. Ato te talisay de. Ano eskwelahan ba? Sentral ba? Sentral. Dito rin sa Sintral? Oh. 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 Dito. Asa dapat kandila? So, yeah. Manaming panagkot mo. Hindi lang tayo. Kami natingin din rin. Pwede ko sa tingin. Ito sa madungog na ko sa tingin. Duhan ba din rin. Pumutang kaya doon. Nabidyo ang mampo. Tama daw. Tata. Balik. Balik ta. Ginahan maglaki ta. Dito. Sankit. Lucky. Hindi daw. Di ba ganahan maglaki? Oh, hindi. Abang mo naglaki. Buwag da. Dagan. Patun ko sa kiba. Kung ano na to? Sakit to rin. Sister. Oh. Isa to rin. Sister to. Ano to? Yung jigsaw. Goyo buto oh. Kuno. Di bumbong. Siya ganingon bo. Ay katong usaon sa to katong sikwa katong tikon do mo sa tigingon sa to yung tao gana. Kuno nang parut. Pahong. Pilginigo niya parot. Di ba dia. Ara, kanana daw sa. Ano. Lipang niya ra. Nara. Parot. Parut mo parut. Parot pinito. I love birds na ikaw. Nigo na. Sa lang daw. May isondot. Itoy. Mo kayo igsoon man kaya tinawa. Tulong na sila dot. Basta ikaw tinawa ako sa dot. So guys, update na lang niya no eh. So tigaso na ng duwa. Doy ay poy ato ikuan poy. Kaya so duwa ba ato tang sugod balik ba. Tigaso na lang balik ng dia. Let's go. Sayo. Gago ulit na yun. Oh, di ka natawa. Ito, suwi, biyuto. Hindi, kaya kuwaw na wow. Ito, susuro.
Dara, pimus ah, pimus. Pimus ah. Mati ah. Huwag na buto ulit light kay mugaw ko. Ah. Ang piyado tarang nga tao. Okay, ito. Lado ko, lado. Pimus ko, pimus. Bagtak. Maybe. Ay pa. Pimus ko, pimus. Sino kita ko. Kinit ko. Okay, pre. So, among duwa kaya launa pa rin magsugod. Kaya, Mga bata ni. huwag po man, may. Gapo, may gapo. Uy, mga babae ni. Shout out, shout out. Shout out. Gapo. Dara, Shantidot. Yata Shantidot ah. So, ay. Update na naman niya guys eh. Ingat nila. Let's go. Check wala in the box number kit. Check wala in the box number kit. Check. Check wala in the box number kit. Check wala in the box. Again and again and again. Boy, ito boy. Ako may ikaw una, ikaw man una. Bong. Bong. Palaki. Bong. Palaki, palak. Bong. Kaya, mami. Ikaw? Andot lang. Oy! Wala raw. Na-destroyer ah. Check wala yung customer kasi. Sige, kasi. Destroyer. Adukin. Corrego. Ako yung mundan po. Ako maganda sa. Lumuhay. Ay, gumutanib ko mo ba?